Ug manang adlaw magsugod na ang official campaign period alang sa mga lokal nga kandidato. Subay nini dili sila basta-basta makabutang sa ilang mga campaign materials. Tungod nini gipahimangnuan sa Comelec ang mga kandidato sa pagbutang lang silang campaign posters sa common poster areas ug mutuman sa gidakon nini. Sa dakbayan sa Talisay, ang Comelec nakapili na og mga dapit nga magsilbing common poster area. Din ang mga kandidato mamahimong mubutang sa ilang mga campaign materials. Si Chona Carion sa report. Makita sa nagkalain-laing dapit sa Talisay City ang mga campaign posters sa mga kandidato. Adunay nagpapilit sa mga kural, poste o sa punuan sa kahoy nga higpit man unta nga gidili. Ang Comelec sa Talisay City may pahibaw nga sugod ugma adto na ipamutang ang mga campaign posters sa common poster area sa nagkalain-laing barangay sa dakbayan. Ang buhatan adunay gipagawas nga listahan nga common poster area sa matag barangay sama sa barangay hall vicinity, gym, public market ug basketball court. Unya ang campaign posters kinahanglan nga 2 by 3 feet ang sukod. Follow sila sa kaning lawful election propaganda. Dili ang ilahang mga supporters, ilahasang pahimangnuan nga dili magpataka o butang sa ilahang mga streamers. So naamantay common poster area sa ang Comelec Talisay mutuyok sa dakbayan aron makita kung kinsa ang mga kandidato nga nagpataka og pamutang sa ilang posters. Samtang mag-schedule usab ang Comelec og upland baklas. Within 3 days from receipt thereof, dapat i-remove na nila. So yes, katong mga kandidato nga dili mo follow ana, will be liable yun. Ang Talisay City adunay 138,606 ka mga registered voters. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.